Nagwasing sa harvester. Nilo, abti kayo? Ano, kasukasan lang. Tapos bito. Shout out Nilo Inok. Og Norberto Ampong, Arnold Biolon. Mintras gawasing-wasing ang kauban ako doon sa harvester, ang uban po suba-suba. Tanawan niyo. Team washing, terus bito. Washer, worker. Kuha na siya. CO nas bito, CO. Kaldero operator. Huh? Ako ani video-video ro gyud ko mahimo ani kay di po ko makadulya kayo. Batse pod kayo, di pod silbi akong di man ipang off-road ning ako ang kuan. Wheels, for wheels. Na wheelchair. Oh, na. Maskara. Darong maskara, sinog ba? Tuwa po sa no. Lampas-lampas kay bagnot na pod kayo ng among silunganan sa kuanda. Silunganan sa mga treasure ug turtol. Lampas-lampas para mga turtol guys. Para uban pa pas likod sa traktor. Oh, may serving balls kinilaw ha. Ako isa ra ha. Sugba-sugba sa tukel, wala may sot, way sabaw. Way drink. Sugba ra, kilaw. Okay, try kanon. Wala na yung mga pinobre. Ingo. Wala na pinobre nga. Ang gaway. Humanamig pangaon, nara. Okay, pilaray pagkaon sa pobre ay wa na, daog na. Okay. Pag humagkaon, pahilis na yun. Mo na problema ni kay nilugaw na lang tigi kaon no? Para di na kinahanglan pahilis. Bing. Nilugaw na lang tigi kaon. Arong ana hilison. Oh, napahilis na indre oh. So ana ang pahilis. Mas parte ni. Makita ka ngayon ng kakaon. Wa man may nagkatapok-tapok katong December, karon na lang sabay na lang sa washing. Sabay na lang sa hugas sa kuan. Sa harvester. O mga turtol. Oh, sige, mao na to. Bye-bye.